Dios ang amahan sa kahangturan, kami mangayo kanimo sa pagpanalangin ug pagbalaan niining pan ngadto sa kalag sa tanan nga moambit niini nga sila mokaon agik handumanan sa akong lawas. Ug musaksi kanimo, O Dios, ang amahan sa kahangturan nga sila andam sa pagdala kanila sa ngalan ni Hesukristo. Ug sa kanunay mahinumdum kanako ug maghupot sa akong mga sugo nga akong gihatag kanila nga sila sa kanunay makabaton sa akong espiritu uban kanila. Amen. Amen. Ang mukaon ni ining pan, mukaon sa akong lawas ngadto sa iyang kalag. Ug ang moinom ni ining bino, moinom sa akong dugo ngadto sa iyang kalag. Ug ang iyang kalag dili gayod gutomon o uhawon, pero tagbawon. Karon ako motapos sa gisugo sa amahan kanako, bahin niini nga katawhan, kinsa mga salin sa balay ni Israel. Kamo na hinumdum nga ako namulong kaninyo, ug miingon nga ko na mga pulong ni Isaias matuman. Tan-awa kini nasulat, kamo aduna niini, busa siksika kini. Ug kon matuman kini, nan kana ang katumanan sa pakigsaan nga gihimo sa amahan sa iyang katawhan o balay ni Israel. Ug dayon ang mga salin nga tibulaagon sa tibuok yuta, pundukon gikan sa silangan, ug gikan sa kasadpan, ug gikan sa habagatan, ug gikan sa amihanan, ug sila pagadadon sa kasayoran sa Ginoo nga ilang Dios, kinsa mitubos kanila. Ug ako mopundok sa akong katawhan, ingon sa tawo nga mopundok sa mga dagami sa salog. Ug kini nga katawhan ako motukod dinhi, sa katumanan sa pakigsaan nga akong gihimo sa inyong amahang si Jacob, ug kini mahimong bag-ong Jerusalem. Ug ang mga gahom sa langit anaa niini nga katawhan. Oo gani ako maanaa sa taliwala kaninyo. Kamo ang kaliwatan sa mga propeta, ug kamo mga sakop sa balay ni Israel. Ug kamo anaa sa pakigsaad nga gihimo sa amahan ngadto sa inyong mga amahan nga nag-ingon kang Abraham, sa imong binhi ang tanang kaliwatan sa yuta mapanalanginan. Ang amahan mipaanhi kanako kaninyo pag-una ug pagpanalangin kaninyo sa pagpabiya sa matag-usa ninyong mga sala. Tungod kay kamo mga anak sa pakigsaad. Ako mohinumdom sa pakigsaad nga akong gihimo sa akong katawhan, nga ako mopundo kanila sa akong tukma nga panahon, nga ako mohatag kanila pag-usab sa yuta sa ilang mga amahan, alang sa ilang kabilin, nga mao ang yuta sa Jerusalem, nga mao ang gisaad nga yuta kanila sa kahangturan, miingon ang amahan. Ug mahinabo nga ang panahon moabot, nga ang kahimpitan sa akong ebanghelyo isang hiyaw kanila. Ug sila mutuo kanako, nga ako si Hesukristo ang anak sa Dios, ug magampo sa amahan sa akong ngalan. Ug sila moingon, pagkatahom sa mga tiil diha sa mga bukid, kaniya nga nagdala og maayong mga balita kanila, nga nagmantala sa kalinaw, nga nagdala og maayong mga balita kanila nga matarong, nga nagmantala sa kaluwasan, nga nag-ingon sa Zion, ang imong Dios naghari. Tanan kini sa pagkatinuod mo abot, sama sa pagsugo sa amahan kanako. Unya kini nga pakigsaad, nga gipakigsaad sa amahan uban sa iyang katawhan matuman.
ug ang Jerusalem mapuy-an pag-usab sa akong katawhan ug kini mahimong yuta nga ilang kabilin. Ako mohatag ninyo og timailhan aron kamo masayod kanus akini mahitabo nga ako mopundok gikan sa ilang dugay nga pagkatibulaag sa akong katawhan o balay ni Israel. Ug mutukod pag-usab diha kanila sa akong Zion. Kon kining mga butang nga akong gipahayag kaninyo, ipadayag ngadto sa mga hentil nga sila masayod niini nga katawhan kinsa usa ka salin sa balay ni Jacob. Kon kini nga mga butang masayra nila pinaagi sa amahan ug magagikan sa amahan gikan kanila nganha kaninyo kay kini kaalam sa amahan nga sila matukod niini nga yuta ug mapahiluna ingon nga usa kagawasnon nga katawhan pinaagi sa gahom sa amahan nga kini moabot gikan kanila ngadto sa salin sa inyong binhi nga ang pakigsaad sa amahan matuman nga iyang gipakigsaad sa iyang katawhan o balay ni Israel. Busa kon kining mga buhat ug mga buhat nga himuon unya diha kaninyo moabot gikan sa mga hentil ngadto sa inyong binhi kinsa mokunhod sa pagkawalay pagtuo tungod sa kadaotan. Kay sa ingon gikinahanglan sa amahan nga kini moabot gikan sa mga hentil nga siya mopakita sa iyang gahom ngadto sa mga hentil. Kay kon ang mga hentil dili mo patig-a sa ilang mga kasing-kasing aron sila maghinulsol ug moduol kanako ug magpabunyag sa akong ngalan ug masayod sa tinuod nga mga punto sa akong doktrina. Sila pagaiphon taliwala sa akong katawhan o balay ni Israel. Ug kon kining mga butang mahitabo nga ang inyong binhi mosugod sa pagkasayod niini, kini mahimo nga timailhan ngadto kanila nga sila masayod nga ang buhat sa amahan nagsugod na sa pagtuman sa pakigsaad nga iyang gihimo sa katawhan nga mga sakop sa balay ni Israel. Kay ni ana nga adlaw tungod kanako ang amahan mobuhat og buhat nga mahinungdanon og kahibulungan nga buhat diha kanila og may usa kanila nga dili motuo niini bisan ipahayag kini sa usa ka tawo kanila. Ang kinabuhi sa akong sulugoon anaa sa akong kamot. Busa sila dili mo pasakit kaniya bisan og siya madaot tungod kanila. Apan ako moayo kaniya kay ako mopakita kanila nga ang akong kaalam labaw sa panglipot sa yawa. Alaot ang mga hentil, gawas kon sila maghinulsol. Apan kon sila maghinulsol, ug maminaw sa akong pulong, ug dili magpatig-a sa ilang kasing-kasing, ako mutukod sa akong simbahan diha kanila. Ug sila unya makigsaad, ug iphon taliwala ni ining salin ni Jacob. Kinsa akong gihatagan ni ini nga yuta alang sa ilang kabilin. Ug sila mutabang sa akong katawhan, ang salin ni Jacob, ug usab sa daghan sa balay ni Israel nga moabot. Aron sila mutukod og dakbayan nga tawagon og bag-ong Jerusalem. Ug sila motabang sa akong katawhan aron sila pundukon kinsa nagkatibulaag sa tibuok yuta taliwala sa bag-ong Jerusalem ug ang gahom sa langit manaog nganha kanila ug ako usab anaa sa taliwala. Ug ang buhat sa amahan musugod ni ana nga adlaw bisan kon kini nga ebanghelyo isangyaw sa taliwala sa salin ni ini nga katawhan. Sa pagkatinuod, ako moingon kaninyo, ni ana nga adlaw ang buhat sa amahan musugod diha sa tanang nahimulag sa akong katawhan. Oo, bisan sa mga tribo nga nawala nga gidala sa amahan gikan sa Jerusalem. Oo, ang buhat magsugod sa tanang nahimulag sa akong katawhan. Uban sa amahan, sa pag-andam sa agianan, diin sila moduol kanako, nga sila motawag sa amahan sa akong ngalan. Ug ang buhat musugod, uban sa amahan taliwala sa tanang nasod, sa pag-andam sa agianan, diin ang iyang katawhan, pundukon, ngadto sa yuta sa ilang kabilin. Ug kana nga gisulat ni Isaias mahitabo. Pag-awit, o babay, nga dili manganak. Ikaw nga wala manganak pag-awit. Padaki ang inyong tulda, ug ipabukhad kanila ang tabil sa inyong puy-anan. Ayaw pagbilin, ilugway ang inyong higot, ug lig-ona ang inyong mga istaka. Ayaw kahadlok, kay kamo dili maulaw, ni kamo malibog. Kay sa mubong panahon ako mibiya kaninyo, apan sa dakong kaluoy pundukon ko kamo. Tanan ninyong anak, tudloan bahin sa Ginoo, ug labihan ang kalinaw sa inyong mga anak. Walay hinagiban nga gibuhat batok kaninyo nga muuswag, ug matagdila nga mubiay-biay kaninyo sa paghukom inyong hukman.
kini ang panulundon sa mga sulugoon sa Ginoo, ug ang ilang kamatarong ania kanako, miingon ang Ginoo. Usa ka sugo akong ihatag nga kamo musiksik niini, kay mahinungdanon ang mga pulong ni Isaias. Kay sa tinuod siya namulong sa tanang butang bahin sa akong katawhan nga sakop sa balay ni Israel. Busa kini kinahanglan niyang isulti usab sa mga hentil. Ug tanan nga iyang gipamulong nahimo na ug mahimo. Gani sumala sa mga pulong nga iyang gipamulong. Pamatiya ang akong mga pulong. Isulat ang akong gisulti kaninyo. Ug sumala sa panahon ug sa kabubuton sa amahan, sila moadto sa mga hentil. Ug bisan kinsa nga mopatalinghog sa akong mga pulong, ug maghinulsol ug magpabunyag, siya maluwas. Siksika ang mga propeta, kay daghan ang magpamatuod niini.